Ani. Ug tuod man ako gihiluran. Ay naunsa ba kita paros diri man ko gidaot. Parte yun nga. Good morning no. So naa na pod bibidyo. O kantong mga gihilasa na mo kay kumulage pareha ra daw mig sexualidad puro mga babae aw. Ayaw na lamog tan-aw dito mo tan-aw sa ubang video. Dili man ipugsa na ang amua. Kay kani magud ang amua, amo lang gipakita bisag yun anime nga naa de pod gihapon may gugma sa usag-usa. Among gipakita nga kinahanglan nga dili lang permente magbugno sa atong mga asawa, di ba? Kaysa naman magpakarong ingnon tag happy-happy pag andok kulatado ta sa atong partner, di ba? So karon kada diliga naman gyud akong asawa, aw. Perteng langian niya sa kuha. Nya kanila gipong kitay bana no. Ato abang gyud ang sundo no unsay sugo na atong asawa, tanawa na nanugo na sa ni akong asawa. Ya dili man kita pwede mo balibad kay kani mga asawa gud mao ni reyna ng tahanan, reyna sa pamilya kay kitang bana, kita man gyud ang haligi sa pamilya. So lain tag mga role sa ato ang pamilya, di ba? So karon gisugo ko sa kong asawa nga magpakuha daw siya og under nga wear sa ako under nga wear. Kamo yun ba? Pasabton mo na kog under nga wear kana ko mga isuot gud sa obos gud. Na mag-uban nga di kasabot pag unsay under niya unsa poy wear. Ay sis. So nagdali-dali gyud ko no. Tagbaw jud ko diri pangukay diri sa among drawer kung unsa gyud suoton ni akong asawa kay ilabiha gyud kapilian ba. Naagi mga asawa nga dili gyud sila mosugot og unsa ilang kanang suoton nga dili nila mauyonan. Tanawa, akong giitsa ang iyang under nga wear. Oh. Ako na siyang giitsa. Kay ako siyang gipapili, di ba? Ang uban ako na kanigikalo, di ba? Makita mo, di ba? Ang uban po, gisuksok na lang sa ako. Kay namasin ko, nga naapo ko ako. Ay! Na siya maglagot ang bidyuhan, di ba? So karon ingon akong asawa nga, maligo siya, pilar may istorya. Naligo gid akong asawa, so ako siyang giingnan nga. Tarong nga hilod ha. Kaya matanggal yun tanang mga agit-it diha dapita. So karon ni anak ko nga ari sa kodres kong motor. Kaya ako na po check upon ni akong motor. Kay parte na ning dugayan ni motora batiguang na kaniliwat na ni sa ato ang duha. So bisag unsa ni kadugay sa atong butang no, kani among motor kay edad na po mi sa mong buten. Mao po ni siya kadugayon. Napolo na ni katuig na akong motor tanawa nga gusbat ng itsura pero wala gyud ko ka-concentrate. Og ayo na akong motor kay nagsige ra jud kog li sa kong asawa ba kay parte ra ba gyud taon tay siksiya nga ligo ba. Di ba kay kita bang yung mga bana bitaw. Basta gani maligo na atong asawa kita po rin taon magsiling-siling yung tatanawa. Nanawag ako asawa. Unsa na mapoy tuyo ano niya, no? So nagdali-dali ko, excited kay ko kay. Laliman ka gitawag ko niya, naligo na siya. Kaya di ay, ang gisulti na sa kuha, magpahilod lang. Parti yung langi, alahi rin yung asawa, basta gikan, madiligan ba kay parti yun, kalangi ni mga bayi, di ba? Siguro po no, naka-experience po mo yun, ani, kung gikan mo makadilig sa inyong asawa. Yung ani ang mahitabo, di ba? Maglangi din pagkaugma, daghan kay mga angal-angal dre, daghan kay pagbuhat sa ato. So kita po mga uto-uto nga mga tambalos-los nga mga bana, mosugot po din taon ta. Kay nag-ayog dili makausab og tiray. Perte kalangi ning asawa ni. Ug tuod man ako gihiluran. Ay naunsa ba kita paros diri man ko gidaot. Parte yun ng asawa. Ay, gibos-mos ko niya.